Mag-igsoon karong adlaw ato ang gisaulog ang kapistahan ni San Lorenzo, diakono o martir. Si San Lorenzo mihatag sa iyang kinabuhi para sa Ginoo aron kapasidunggan ug higugmaon sa mga tawo ang Dios. So unsa may hagit mga igsoon nga ato ang sundon ang iyang kaisog sa pagsunod uban sa iyang maisugon nga gugma o pagpakamatay sa iyang kaugalingon. Si Kristo dili mangayo kanato kung kini wala pa niya puy sa iyang kaugalingon. Ang masakripisyuhong gugma ni Kristo adunay gahom sa pagpadaghan sa gugma sa atong kinabuhi. Si San Lorenzo usa ka diakono sa unang simbahan sa tunga-tunga sa ikatulong siglo. Namatay siya nga usa ka martiryo, gilitson ang iyahang lawas. Sa diha nga gilitson na siya, mingon siya sa nagpatay kaniya ang pikas kilid na sabno. So ang pagtuo ni San Lorenzo ug ang iyang maisugong gugma mao ang bunga sa mga sakripisyo ni Kristo. Although wala kita tawga sa maong kabayanihan, ni Kristo bidaog sa maong grasya para kanato aron pasanon ang atong mga krus ug magpuyo sa usa kinabuhi sa dili hako gagugma ug kamanggihatagon. Sa ato ang pagpamalandong sa kinabuhi sa mga santos, kita nadasig sa ilang matinud-anong pag-alagad diha kang Kristo ug sa simbahan. Ang ilang pagkamatinud-anon mao ang bunga sa pagkamatinud-anon ni Kristo. Ang atong mga buhat sa pagkamatinud-anon maghatag og kinabuhi ug kaisog ngadto sa uban. Ang makaunayon nga pagkamatinud-anon labaw sa tanan ang bunga sa grasya sa Ginoo ug ang atong pagbulig niini. Ang Ginoo mo'y nagalalang diha sa kalag ang kinahanglanon nga pagkadako sa gikinahanglan para sa pagkamatinud-anon labaw sa tanan kita kitagaan inadlaw-adlaw nga gasa sa kalig-on aron kita magmalahaw tayo niini. So sa may hagit para kanato mga igsoon, magpatabang kita ni San Lorenzo sa paghalad o ginagmay nga pagsakripisyo sa matag adlaw para sa simbahan o para sa kaluwasan sa mga kalag. Hinaot ito. May palihog para sa katilingbanong pag-ampo.